Good day mga mading, it's July 20, 2026 and it's our day 4 of talking to the camera and wala ko kabalo kung unsa ako ang istorya sa inyo karon pero wala ko gibuhat gud karong adlaw good. Today is Monday and nanglaba ko gahapon, human ako laba. So karon wala ko gibuhat. Nara ko sa balay. Ang dakilang tambay ganun. Kanang feeling gani, kanang usahay kanang maka ingon ka kanang at the age of 35. Grabe, wag gyapon ko'y pulos. Wala gihapon tay ambag sa kalibutan, di ba? Kanang usahay maghuna-huna ko, magka-anxiety na lang gud ko, ma-stress. Grabe uy, nani ko tiguang na kay ko. Tapos inani gihapon ta sa tuang kinabuhi. Well, usahay malipay na lang pud ko kay naapay mo istorya sa ko. Usahay kanang okay ra na uy kay kanang naakadara sa imong parents, at least na kay you have all the time with your parents. Tapos kung naa sila'y kinahanglan or kanang buhaton, kanang mabuhat nimo para sa ilaha kay mga tigulang na baya sila, so dili na nimo angay sila biyaan dara. Well, mais po ako ang feeling, pero thinking of kanang mahuna-huna jud ka usahay jud kanang dili gani ka convince usahay og dili ka satisfied na kanang at your age you have still nothing and you're still nothing. I don't know for my parents, I don't know for my family, kay kung family ang nisugutan, you are what you are, diba? Anak gihapon kanila mismo saon, di ba? Inanam jud na ilang huna-huna, pero sa imuha self manggod kay adyo kay doubt, adyo kay mga huna-huna nga dili nimo malikayan na inani duwang na kay ta pagyapon tay abot, wala man tay ambag inana good. Pero at the same time I'm still happy. I don't know if I'm really happy. I don't know if this makes me really happy. Mo ganing sulod na lang ko diri sa YouTube kay at least na ako'y maistoryahan ba. YouTube na lang ako ang platform karon para maistoryahan kay dili man pud kaayo ko naga-chat sa akong mga friends. Kanang limited na lang pud kay akong mga friends mo mag-chat na lang may og kanang naay mga chismis inana good, pero kanang to comfort you at all times. They don't know your battles, they don't know what's inside of you, they don't know what you think, they don't know what you feel inana good. So it's very difficult nga usahay wa kay maistoryahan. So kini na lang diri na lang sa YouTube mag kanang istorya, at least mapagawas na to ang gibati kay lahi lisod pud baya kung tuan na lang ning i-compare na minti, di ba? So at least na ako'y platform na mapagawas na ako ang gibati. Though naman gihapon ako ang mga friends, though dili from time to time ginakumusta ka, pero usahay na ay mga invites na ay kanang ay mga ganap usahay kanang ay mukaon sa gawas inana, so makaistorya ko sa akong gibati. Pero lahi ra jud tong everyday nga kanang wala kay ginahimo and magwara-wara lang imuhang huna-huna, tapos makahuna-huna na pug ka sa mga inato nga kanang situations, your situations kumbaga inana. So it's heavy. So nangita ko platform para at least ma-ease ako ang feeling. So na ako maistoryahan from time to time, every day, di ba? Ang akong camera and sa YouTube, yes, at least
kung na may nagatanawa niya ako ang video, then at least kabalo mo sa ako ang feeling, di ba? Nindot pud siya sa ako ang situation karon kay this is heavy, though dili jud siya heavy as other people kanang wala na family, ako na paman ko ba namang good joy kanang heavy pa ani. Pero sa ako ang manggod karon is tigulang na akong mga parents. Ako ang papa is PWD na wala na isa ka tiil, so at the same time maka-feel po ko nga napapug ko'y purpose sa kinabuhi, di ba? To help them nga diri sa balay unsay matabang nako kay financially wala jud ko'y matabang kay you know we're not blessed, natay talent pero di nato magamit, so basin diri sa YouTube pala rin tayo charot basin. So namang gihapon ako ang sister o brother na provide sa mo, so dili ra kayo problema ang kanang panginahanglan namo sa adlaw-adlaw, pero ang isa po na mga problema is ang kanang maintenance nila. So dili bugat pod sa ilaha usahay sa akong mga igsuon na ga-provide na ganong konsumo na may maintenance nanagod, tapos ako wala akong ginabayaran diri sa balay is kuryente lang kanang nanagod. So sad, pero wala tayong mabuhat kay gusto unta ko mag kanang mo trabaho sa gawas kay inana dili pod pwede kay bugatan ako ang mama nga siya ra ang naa diri sa balay nga kanang mag-atiman kang papa sa inana. So anyways, mo lang to, at least everyday makapagawas ko sa kong gibati, maisa kong burden sa akong mga feelings heavy because I have my inner battles sa akong mga friends. Dili man from time to time mga mangmusta sa ako, so dili ko makaistorya, wala ko maistoryahan, so dili lang ko mo istorya. Yes, kung na may naminaw sa ako, kung na may putanaw sa akong videos, then inani ako ang kinabuhi, di ba? So at least mapagawas na ako ang debate. So again mga bading, kung gusto mo mag-subscribe, kung gusto pa mo maminaw sa ako ang mga kanang mga emotional grudges sa akong mga gipangbati adlaw-adlaw, so subscribe na. Charot. So this is our day 4 again of talking to the camera, and this is your mading, your buddy. This is your mading bading. See you sa day 5 mga mading. Bye-bye.